Giangkon sa Davao Industry Association of Durian Council nga walay ginasunod nga standard maong di parehas ang quality sa mga durian nga gina-export sa China. Busa giduso karon sa Davao City Council nga makigpartner ang Davao City LGU sa New Zealand sa usa ka pagtuon aron mapalambo ang kalidad sa export grade durian. Ano ang report ni John D. Esteban? Gilaraw ni Davao City Councilor Marisa Abella, kisa chair sa Committee on Agriculture nga makig-partner ang Davao City LGU sa nasod New Zealand. Alang sa tulo ka tuig nga pagtuon, aron mas mapalambo ang kalidad sa mga durian sa syudad nga gina-export. Gahinan kini og 15 million pesos. Ang 10 million pesos niini punduhan sa lokal nga pagamahanan ug galing maaprubahan na. Study is very, very important para mag-guide ang atong farmers o ang atong exporters of the durian. Hindi na basta-basta ito mag-export. We really need the technical know-how on really how to export the quality, good quality. Sumala sa Davao Industry Association of Durian Council, dunay mga reklamo sa mga exported Davao durian sa China. Ang reklamo nila sa atin, bakit iba daw yung durian na nakakain nila dito at dumadating doon. So I think we have some gaps in our practices sa farm and sa post-harvest practice natin na kung ano yung natural na nakakain dito, hindi na-translate doon pagdating sa China. Lahi-lahi po daw ang paagi sa mga mag-uuma sa pag-atiman sa mga durian farm. Sa ngayon kasi walang standard talaga ang farms eh. So iba't ibang farmer, iba't ibang practice like. So ang nangyayari, iba't ibang quality ang dumadating sa mga packing houses natin. There will be a definite standard na mabibigay yung research body sa atin na ma-follow ng farmers. I think we can get that quality that we need. Pinaagi usab daw sa mga pagtuon malikayan nga mabalik ang mga exported durian tungod sa problema sa kalidad sama sa cadmium contamination. Kinahanglan usab nga accredited ang mga nursery sa Department of Agriculture kini aron masiguro nga ma-produce niini mga quality nga mga bunga. Gilauman nga maaprubahan ang maong proposal karong bulana. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.